Giila karon sa kapulisan nga orange hotspots kung areas of immediate concerns ang 8 ka mga lungsod ug usa ka syudad sa Misamis Occidental nunot sa maabot nga May 9, 2022 elections. Sa programang Let's Talk Misamis Occidental, pinaagi sa Philippine Information Agency PIA, gipahayag ni Police Lieutenant Colonel Melfin Ayan Burlat, ang Police Community Affairs and Development Unit Chief sa Misamis Occidental Provincial Police Office, ang nasangpit nga mga lugar naglangkob sa lungsod sa Aluran, Bonifacio, Calamba, Clarin, Don Victoriano, Jimenez, Sinakaban, Tunila ug ang Dakbayan sa Tango. Ginugang pa ni Burlat ang listahan sa maong mga lugar, ginuso na sa PNP ngadto sa Commission on Elections COMELEC alang sa pagpahigayon og review. Gumikan nini, ipataas sa kapulisan ang paghatag og seguridad sa maong mga lungsod ug syudad sa tibok probinsya sa Misamis Occidental. Saysay nini gidako ang posibilidad nga adunay inugang nga puwersa sa kapulisan sa maong dapit aron masiguro ngadto sa publiko nga gawas nun sila nga makabutar ug mamintina ang kahusay ug kalinaw sa lalawigan. Iklaro pa ni Burlat nga ang pagdugang o presensya sa kapulisan nag-agad sa sitwasyon sa usa ka lokalidad. Naman tayo mga parameters based sa ato ang upat ka classification or the categorization. For the purpose, this was already submitted in the regional RGSAC for their subsequent approval para mapreparahan na nato just in case kaning mga lugaran na kinahanglan og more troops to be deployed during election period. Kahirumruman nga niadto Disyembre tuig 2021, nakatala ang PNP usa ka shooting incident sa Tangub City. Di ang investigasyon kabahin nini nagpadayon pa hangtod karon. Subay nini nanawagan si Burlat ngadto sa tanan nga kinahanglang mobotar sibo silang gusto base sa integridad ug katakos sa mga kandidato, ilabi na nga ang eleksyon usa ka sagrado nga panahon alang sa paggamit sa katungod sa pagbotar. Alang sa Newsline Philippines, Neptali Batolino, stay safe.